balik mga pare, welcome back. Welcome sa akong channel. Sabay mi karon sa ako ang driver karong adlaw. Gusto din ako ipaila-ila sa inyo akong driver no. Kay isod maning istorya tayo sa camera ba niya natin kauban din nato ipaila-ila. Tura niya. Kani siya si Dave Takulod. Kaning bataan ni lakas kini sa amuang superior sa una. Wala ni siya ni aging prikalis ning shortcut ni bataan ni. Pag abot na mo dito ni kaliter ni siya dito. Uy, classmate ita bay. Please dito tayo basta lakas ka. Padulong mi karon sa SDB, no? Ang ako ang old nga hilahan no kung asa ko nagikan, no? Dito ko na vanish ko after high school, diri ko nagstay no for 1 year, ha? Kita-kits na dito karon. Pakita na ko sa inyo ha ako ang eskwelahan no kanang katong eskwelahan nga kanang eskwelahan sa mga santo. Kaso lang wala ko na santo, wala ko di mada. So nakatakaroon sa Center Spiritual Seminary mga pare. Muna yung driver ni Paeng. Muna ito nabangga siya. Sus mo ginyong mo dirijuk mo si Agis sa una mo. Italis jud ba yan? Bawal ito mamalikas dito dai. Seminary ba yan ni? Muna ang building na mo sa una diri sa sulod sa una kuan mi kabuok mga around 20 mi kabuok. So ang latest update karon diri sa seminary mo. Kani daw nga building Center of the Child sa seminary kani nga building. Kay kuwaon na niya sa diocesan. Unya ang ibili na lang kato na lang nga building na dito kato sila tanan dito. Mote ma-retain sa SDB na lang no. Ang mga seminarista nga mo sulod diri is diocesan na. Tapos dito siguro ang mga religious kay duha man gud siya ka klase gud nga mga seminarista ang nagaagi diri. Ang isa ka grupo nga nangaagi diri nga mga seminarista ang ginagitawag nila diocesan. Kana mga diocesan nga mga priest. Mo na sila na mga pare nga makitaan niyo sa inyo ang mga tagsa-tagsa ka mga parish no. Kana na sila ma-assign na sila dira pila ka years no. Dira na sila mo na sila mga diocesan ang tawag na sila. Pero kaning sila sa mga religious pwede sila ana pero pag international na sila pwede na sila assign bisag asa dili na sila mapundo lang sa isa ka diocese like for example we call this Diocese of Mati. So kung religious ka dili ka ma-stuck sa Diocese of Mati. While on the other hand kana mga diocesan ma-stuck gid na sila sa sulod sa ilang diocese dira man ka ma-assign nga parish no. As long as that parish belongs to that diocese for example kaning Diocese of Mati pila man ka parokya ang naa diri so dira lang ka ma-assign. So inana ang diferensya ha. So duha na ka grupo maabot diri. Ani abot ko diri kuan ko na belong ko sa mga religious. I was hoping to be a religious priest during those times. So musulod ta no. So diri mo niyang opisina ni Father Bong sa una. Napayang iyang mga gamit. So pagkahumanan mo sa amo ang isa ka adwa ka semesters ato no. Nami atoy ginatawag nga evaluation. Diri mi natawagon og isa. Manulod mi ana diri. Wagon na isa-isa. Istoryahon ka kung makapusit ba ka the next year o dili na. Sulod ko diri. So, ngit man di mo maklaro pero muna yung classroom sa una diri. Muna yung classroom, diri mo magklase, muna yung mga bangko. Oh my god, muna yung mga lamisa. Shit. Oh? Mga bangko diri. Ambot mo mabasa ba na ninyo? Always remember the name of the Lord Jesus Christ now and forever blah blah blah. Muna yung mga bangko sa una. Oh, tanawa, remember, gamay lang kayo ang estudyante, estudyante makasulod kayo, tanawa. Ihapon sa lamisa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 lang tables. So imagine, diri ang classroom. Ngit-ngit lang. Sapat ito pa sa mo ang kusina. Unya, mo ni amo ang kusina. Di lang kusina, og isura ron kay tanggal man kisami. Mo ni among kusina sa una. Unya, dili na mo ibutang mo mga stocks. Sa ibabaw mga dilata diri hugasan diri to among mga inunon diri to among mga lagkukin table sa una diri may mga bibo kay mi diri sa una pero isgot lang so diri may magluto diri among mga gamit ana diri may magluto diri may hugas og plato kada gabi ang schedule sa una ang pulihan og hugas grupuhay diri to. Look at this place, amazing. Tapos kani I think lock na ni. Diri. So diri may maglawog iro, mo ni amo ang kuan, nig man mo hugas dito, diri na mo lawgan mo mga iro. Nya, I don't think na mi babuyan ato nga time karon ako kita ni babuyan. Talain na ni nga batch because it has been 13 years I think nga nawala ko diri. This place
brings back memories. Ito kung mga kabatch yung makita nga video, yung mga kabatch na ako sa seminaryo sa una, no? Makarelate to sila ani. Shout out ko sa mga kabatch na ako diri sa to ang daan nga eskwelahan. Patutunan gani ha, puros to ground floor karon sa kanang punta sa second floor sa una. Okay. So muna second floor mao ni, sensya na kay ngit-ngit kayo, pero mao ni ang dorm A. So muna mga lockers, mao ni ang kisame. Pero dili lang ko taga dorm A, taga dorm B ko. Ito ko speakers, mao ni ang dorm A. Mao ni diyan butang ilang mga gamit. Diri, this is dorm B. This is where I belong. So, una akong locker. Tara, doon ako butang akong locker. Ako mga gamit, muna akong locker. So, gipulihan ko. Kasi ni pa nga, Edmond. Kasi ni Edmond na ni. Muna akong tuluganan. Maklaro mo. Hindi ako nagatulog sa una. Dito si PJ. Diri si Winadiri. Kalimot ko. Able, able. Lagi sarap na able ba? Able. Di ba na ako nagsarado ato? Ha? O dili ako nagsarado. Na? Wala man ako gisarad. Nagkuhan mo ko. So, mo to siya ang taas tanan. Dito mi nag-stay. Dito mi maligo. Kanang banyo dira. Dira mong room. So, bali 20 raman mi kabok. 20 plus. So, mga 10 kabok na dito sa dorm B. Mga halos mga around 10 po diri dapit sa may sa dorm A. Nya lahi ko tong dito. Matuta dito. Ikas. Tapos diri may magtapok sa una. Basta na schedule sa kanang sharing dito. Naman ito yung ginabuhat na mo diri nga sharing sa una. Diri may dapit pagtapok ana. Tapok me share me. Ano kung murag lang gud mag-istoryahanay lang gud mo gud dili gud ingon nga kanang kuan. Mao ni ang murag pathway padulong sa Pikas building no. Katuman ang chapel, Pikas. Nya mo ni among kiosko, tambayanan po namon diri sa una. So diri mi magtambay mi sa diri sa una namo ping-pong diri sa una dako kay Camila Francis sa una diri. La Camila Dale. Diri mi Camila Noynoy. Nya mo ning kiosko kaning iroan ni o kailan ning iroan ni. Tapos mo ning kiosko actually wala din nausab sa itsura ning kiosko. Maurag gyapon ning kiosko sa una ba. Kana pod maurag gyapon ang itsura. Tapos mo ni ang building. Ani kada ko ning building. So na-assign ko diri sa una pod no kay every month man mag-change ang kanang murag kisay maghinlo sa isa ka area. Every month man siguro to every week mag-change na siya. Kisay maghinlo diri, kisay maghinlo diha. So na-assign ko diri mga isa ka semana siguro to. I think 1 week lang man to. Kanita nang diri kana chapel, na-assign po ko diri sa chapel matuta di ron taud. So shit. Sorry. Wow. Relax lang, relax. Relax. Dali. Natoy isa ka room diri sa una no. Diha kay ibutang pag nagka-chicken pox ka namo toy time diri sa una nga nag-outbreak ang chicken pox tapos pag didto man ang mga ang tuluganan so diri ibutang separate ka sa grupo kay para dili matakdan ang uban. Mga naa lang diri sa una nga nagstay kada kwarto mga brothers naman to pero kato nga time ang brothers namo ato duha lang kabuok. Dave diri si Dale kulong ni Father Bong to nagka-chicken pox si Dale. Sumo po ni ang padulong sa amo ang hanan. Laboratory ang tawag. Diri may mga agi paana dito. Tama to ta. Siya to tanaw. Diri. Well, lock. Pero pasilipon kaya punta mo sa sulod. Dira mi nagalaba sa mga kanina. Diri na butong halay nito halayan diri sa una. So karon mato na punta sa chapel. Mo ni ang chapel. So na-assign ko diri for how many times no kay magkambyo man na. So kadaghan po ko na-assign diri sa chapel. Na itong makasulod ko sa tubangan. Actually na sila misa diri every Sunday na misa kasi mga tao sigikan diri sa kaning mga kagawas. Kay kaning lugar diri sa kahuno na magunay kaayo simbahan to pa sa ubos. So ang mahitabo ang mga tao kani diri sa palibot kanan diha. Kanin diri nga mga tao diri na siya nila mangimba. It's the same place. So muna ang chapel. Ay kadaghan ako na-assign diri ba. Di ko maghindo. Siya ang tabernacle mo ng altar, mga bangko, mga lingkod. Marami ako memory dito. Mo ni ang ilang sakristi. Nakalak ang sakristi, panunaway. Nadara ang mga ginasuot sa mga pari para sa misa. Nandito nakabutang. Kani lakpod, dira nakabutang ang mga hostia nila, mga wine, no. Nasa unang panahon kung assign ko dire. Pang-inom mo na akong mga wine dira, pagkaunan ako mga hostia diha. So pangalan nga chapel no
kada building diri halos na may mga pangalan gud. Kani nga chapel ang pangalan niya is Universal Sanctification Chapel, Society of Divine Vocation. So ang kiosk ko diri bali duha ka buok katong gito atong kiosk ko ganyan katong mga motor na ang isa mo ni. Matambay po ko diri sa una pero masayahay matambay dito kay dool ra mo sa building nya. Ba na gani kayo ni isa mi uba na kayo. Ato na punta sa amo ang recreation area. Layo kay mo recreation area no. Napa sa unahan diri. In the seminary we strictly followed rules. We have time rules like sa kaninga oras mo niyang ginabuhat, kaninga oras mo nang ginabuhat, katong oras kaniyang ginabuhat. So pagka nang specific nga oras mo na ang dapat nga buhaton mo na schedule dapat nalang ka diha mo na imong buhaton. So meaning in other words kung ting study dili kay kung mag-study magkuan matulog. So dili pwede. So nanata karon diri sa among recreation area mo niya mo ang basketballan diri. Dili kay siya na ka gwapo pero tamo naraman mi sa sulod di mo kay mitig kapos gawas. Para sa mga kuan na kay sa mga kanang ayos na ba kanang murag syempre wala gyud milaing ginabuhat diri kun dili mag-study nya mata mukaon magampo study na pod matulog ang kuan ba ang cycle ba in 1 year mo na imong buhaton. So boring kaayo. So any recreational activity diri sa mga sa una lingaw na kay mawala ka gamay sa kuan ba sa although apel siya sa cycle in other words kanang murag ano bitaw ma-relieve imong stress no sa mga recreational ninyong activity. So mo ni siya ang entrance basulod sa SDV. Ang pangalan ni diri nga pre-college SDV Vocationist Fathers St. Therese Seminary. Ang tag-iya kay SDV. So mo na siyang entrance. So mga buildings to pa dito sa unahan. Bye. Imagine 1 year ko diri because ang tawag ani nga lugar is pre-college ni siya. Seminary gihapon. Okay, pre-college ni siya. So before ka mag first year, second year, third year college dito sa St. Francis Xavier sa Davao, no, sa may Katunagan Grande. Magi sa mi diri. 1 year mi diri. Mag-start mi diri og May and will end pagka May na pod. Karong padulong na punta karon no, kung asa mi nagasima kada buntag. Ano man na mata mi nag alas 5 tapos mag-breviary mi dito sa tong chapel ganina tong giatuan. Unya mamaktas mi di manimba sa Carmelite no. So kada buntag for 1 year mo na mong kinabuhat sa tibuok na mong cycle sa mong kinabuhi. Ay dala na nabantok na inagi na mo diri sa una. That was 13 to 15 years ago. So karon baliko na mo ang kuan maglakbay ano mi mag throwback. So diri mi sa una manimba. So look at that. Inani kagwapo ning Carmelite. So Carmelite naapo ni siya sa Davao no, katong Carmelite nato dito sa Davao sa may bahada no, katong tapit sa may padulong dito kaglanang. So mo ni silang ubana no. Actually diri mo mga agi sa una mo ni agi anan so naggikan sa ubos kung gituyo ka na to ganina mo tuyo ko mo ana diri no. World mo ana diri. Tapos katong hagdanan di ami manaka kay mo ang simbahan dira sa una. Dira man ang katong murag may altar diha, dira mi manimba tanan mga tao di manimba karon gi-change na nila. Nagtukod sila isa ka building somewhere diri. So na nga gate so I would assume na wala na ginagamit no. So diri na manimba mga tao. Hilom kini nga lugar diri. Mga munghang naa diri. Siguro magbadlungon siguro ko ani karon. Did you hear that? Do you hear that? So prayer na sila kana mga mungha mo na ilang trabaho diri kada adlaw. I don't know if you can hear that. So mo na ilang trabaho every day of their life. So karon adto silang prayer garden. Regina Decor Carmeli Prayer Garden. Nindot ni diri ani pagka park ang ilahang team aning lugar. Karon ganahan ko sa iya kay dugay-dugay na ko kabalik og agi ani nga tulay ba. After so many years no, karon makabalik sa pagtamak diri. You see? See that? You absolutely don't have any idea how happy I am being here again today. It's just kanang murag mabalik ang imuhang kuan ba katong mga imuhang old self. Oh my god. Let's continue. Siguro kung nagpadayon pa ko sa seminaryo sa una, siguro lang things would have ended differently. All this thing kanang mga nang hitabo sa karon wala ni. This is just the 1 year of my seminary life. So I still have the other 4 years to tell you on my next video. Uya balik sa sakyanan siguro. Apoy. Uy. Nato diri. Uya siguro hantod diri na lang kay mahulay nami, ipangkapoy nami. Ako mga batch, mga shoutout sa akong mga ka-batchmate dira. I finally did it. No, nakabisita ko sa ato ang daan nga eskwelahan. Og sa inyo ako mga viewers, hantod diri na lang. Takista pohon, ingat mo tanan. Og salamat sa pag tanaw sa akong video. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Bye-bye. Bye-bye sa din. Bye-bye.